and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Siya ang nga mag-anto sa gaba. O kita, ato pagyapong ihangad ang atong mga agtang timaan na atong dawaton ang kautan niya gibuhat. So ay kaping kabubuton. Okay ba, Shin? Kuya, Aron dili na matandog, let us all think nga wa siya mo exist. O ang nahitabo, damgo lang. pao lang. Oh, nga naman ka. Ha? Bisag unsaon mo, bukal yun ang akong dugo. Di ba ko willing nga mo pasaylo atong hudas nga babae, ma? Bahala na. Oh, kay nga no ba, unsabay pong sa imong maguwang. Ato na lang ko nang una-unaon nga, wa ni exist si Pauline para dili ta sakitan. Dili na ingon anak ka sayon. Ako sad. Iyagi pasidanaan sa dili paghimo og daotang lakang. Ha? Sayon ra kaayong itando kung ang taho nga atong gidumtan wa pa sa atong atubangan. Pwede ra ko musaad nga dili na ko siya hilabtan. Ha? Pero I'm sure mahimo gyud kong bakakon kung magkasugat na ang among mga dan. Labaw pa ko. Tungod kay iyang kipaho ang akong expectation nga magpadayon ang gipakita niyang kabuutan. Ha? Hudas siya. Sakop siya ni Satanas. Murag, makalaom tingalita. Nga tumanon yun ni mama nimo ang imong gibaod nga kalimtan na lang ang nahitabo. Og dili na lang magpakabana ni Pauline. Og dili lang yun hilabtan. Angay lang gibaliwad on. Og dili tagdon ang tao nga abnormal og pensamento. Aron dili na makaamong. Ang akong concern na ni Shane. May pagkabagsik tong imong igsuon. Og may pagkataas to og garbo. Labos tanan, iya biya kang idolo. Pinangga kay kas imong manghod. Maong kuyaw tong bataa kung dili mamonitor. Naibaw na kung unsay maayong buhaton aron dili siya maamong. Oh, unsaon man? Kuya, Kumusta sa mama? mag-check out na gud mi karon. Gitugutan man siya sa doktor. Good. Panganda mo daan. Sa unsa man? Ubalik ko diha aron mo kuhaon. Shin? Unsay mo gikatawan? Your laughter sounds so dull. What's wrong? Nadlo ka sa mahimon akong buhaton, maong imo kong pabiyaon diri sa Cebu. Mao ba, kuya? Pwede ba gwad una nimo sa imong huna-huna? Paminaw, kuya, ha? Dili na to isugal ang health ni mama. Karong mga panahon na, dili na pwede na to isugal ang iyang kondisyon. Yes, naalagi ospital sa dapit nga imong gipunduhan karon. Maong maingon tingali ka, nga wala tayo ang ikabalakan. Kaysa bisang unsang urasa nga may mahitabo ni mama, simbak ko, pwede ra nato dayon siya idagan sa ospital. Pero unsa magkakasiguro nga mas safe ra siya adlong tanan? Nagbiyahe ka man sa laking lugar. Unya, dili baya gi ko magpabilin. Naibaw baya ka nga nakatuna ko sa pagmahal sa imong gibuhat ron. Mao nga naa gyud nimo nga akong pagsuporta. Maingon ka nga mangita tag atong masuhulan para mo atiman ni mama. Makasiguro ka ta nga makamao sa angin ni buhaton ang tao nga atong bilhan niya. Kuya, kalimti na lang una ang imong tumong. Ari na lang una mi si mama sa Cebu para dili ta magkabuang in times of emergency. Si? Ha? Si senior? Wagi ko masayop. Maong ani na lang. Matagkaroon ko niya sa mga bakante nitong oras. Kanang mahumanta sa itong mga gimbuhaton. Tawga o pakigsultihil ng giyod si Shane. Wala, di ba? Dako magyud noon og respeto nimo ng bataa. Maong ayaw na lang wad-a ang pagsalig nga dili gyud niya lapason ang imong mga gitambag niya.
Gipla ko sa mga kanahan. Abi ka nilang dili na gid ko makalusot. Tan-awon na to. Tan-awon na to. Hello? Oh. Punyeta ka! Praning! Demonya. Praning? Kingalan ko praning sa salbahis nga dako. Ipasamot lang gid nimong akong kalagot, Shin. Dili ko ni kalimtan. Kay imo naging gihatakan ang akong pagkatao. Pero akong suyan sa pag-amam ang akong kaugalingon, Shin. Dili una ko magpadasa akong kalagot. Kay tingalig maapiktahan na unya hinuon ang among panag-uban ni Harry. I want to be happy. Maong, ako lang unang baliwad unog kadiyot ang imong atraso, Shin. Pero, ang utang, busa, ang ngayon nimong pairan. Oh, Painit na. oh, uy. Wa ka magatog? Natug, oy. Ano kung wa. Dogay kay kanisod sa mong kwarto gabi kay daghan pa kaya kag gikuri-kuri. Unya imo kong patuon nga nakatuog ka. Nalay ka na sulti og ako'y tuo. Ikaw pa ginagluto para sa tong pamahaw. Ngano man kuno na? Ano ba eh? Himuon pa gina natong isyo? Usa may diferensya anang ako'y nagluto. Lautan ba? Kamausad ko eh. Aw suma. Kapila naman ka makakaon sa pagkaon nga ako gid mismo ang nag-andam, di ba? Ako magunang katungdanan. Unsa? Okay ka lang? Imo ra gyud katungdanan? Hasta na ang pag-drive? Ako di ay. Unsa man akong katungdanan nining baya? Tigkaon lang? Tigbandar? Tigra di ko, tig. Ara kog tuloy sa pagkuanggot pag tinapulan. Kay di ko gusto ang kinaiyaha, gaw. Dili taon ko senyorito sa amo eh. Ako taong gisunod ang lakang sa akong amahan nga tanang buhat sa bahay, lakip na sa pagpangluto, iyang nakamauhan. Proud kay ko ni Papa. Sayang lagi kay nga nawa din siya. Nya wa sa hustong panahon. Kung buhi pa sa to, o sa to sa nakonsumisyon sa isang putang sa una mong gugma. Abot to sa kailaka nga mabuhat ni Uncle kon nakasaksi pa siya sa imong kapakyasan. Pet baya gid kay kaadto. Labing siguro, masugamat gyud tingali si Pauline. Gumikan siyang kabuang. Uy. Gaudil. Tinuod kang okay ka lang? Unsa ka taon na ng chay-chay nga miligid man na sa saog? Ligid ko taon. Oh, naigos na akong flying cake, ma! Ligid ba ni? Yoyo, sorry. Sorry kaayo, ya. Hala ka diha. Aw, unsa man buhi pa man ka. May bahe pa tao ako, madamay! Uy, taon, Inday! Salamat ako sa hangay mo magkong patyon, taon, Inday! Wa, ya, uy. Natimingan na yun ka sa akong pagsikat. Nya, diha mo igo ang akong tiil sa diha ni mo. Yo, sakit ya. No? Pangutan mo pa kong sakit ba? Moray ka ako, wala pa'y sakit. Bidagan mo na pangutan na, Inday. Ay, Ikaw sorry. ko na ako si Karen, Day, be. Makangisi ka ba? Be? Unsa ba sa ilusod sa imong o nga si chay-chay mag-iimo si Karan Shin? Unsa man, may pagdumot ka. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!